Ilha og sayri ang karang pulong Cebuano Binisaya. Ang karang pulong Cebuano Binisaya nga atong makatunan karong adlaw mo ang pulong nga kaguliyang. Niya dinhi sa ebanghelyo karon. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay o pagminatay. Unsa man ning kaguliyang? Di ba yung nagkaguliyang ang merkado tungod sa mga hubog nga nangita og bugno. Kaguliyang sa English is pwede nimo i-translate og chaos. Muna na word bitaw nga chaotic. Sa dako-dako og lawom-lawom nga pagkasabot, that is anarchy. Kanang wanay order ba? Wanay hanay kinta. Wanay hanay ang katilingban. Kaguliyang sa literal nga pagkasabot sa Bisaya, kagubot. Umiyag nagkaguliyang among pamilya, gagubot inyong pamilya, gaaway ang bana sa asawa, gaaway ang bana o sa iyang mga ang amahan o sa iyang mga anak, why peace and why order, why stability. Mo na kaguliyang, gakagubot ba? Kakasaling gubot. Mauna nga sa atong katilingban pod, labi na karon daghan ang gakaguliyang nga mga panghunahuna sa tao, sa politika gakaguliyang puta, gakagubot ang mga partido, ga nilabayay og lapok, ga nilabayay og mga dautan nga mga istorya, na mga character assassination, plus ang political situation nato, gakagubot pod kay lain-lain ang mga tao nga lain-lain panglantaw, lain-lain prinsipyo, daghang mga sitwasyon nga gakaguliyang ang atong dapit. Sa atong kinabuhi pod magkaguliyang kita usahay kay ang ato nga mga binuhatan dili haom o dili sibo sa unsay gituohan nato nga makahatag og kaluwasan sa atong kinabuhi ug sa atong kalag. Peligro ning tawo nga magkaguliyang kay mawa og motipas gayud siya sa insakto nga dalan. Paningkamot nga di magkaguliyang imong kinabuhi aron dili pod ka mawa gikan sa sakto nga agianan ining kinabuhi. Kaguliyang kagubot, nagkaguliyang nagkagubot. Ilha og sayri ang karang pulong Cebuano Binisaya.